Tagaan na sa kulastik ko, oy. Sarog na hurot pa ni. Dati kayo, bay. Mahal kayo, tagis ang balot. Pero sige lang, ako wala rin yung kabidon. Siyaro, mapildi pa ko nila. Daghan na kayo akong lastik ko. Tagduhaon na din akong kabid, bay. Kay para dugay mahurot. La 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 la. Daghan na sa kulastik ko, oy. Bago pa yun kayo tanan, bay. Ang bakulastik ko. Maipog yun sila dudong pikot ani bay. Nindot pa yung kay color o kay kuya kanan. Unya usabon na ko ni bay, ilo na pod. Adaghan naglastik ko ni Takloy oy. Mangayo na ko bay. Pero tay sa asa kaya siya gikan ana no? Basin dinaugan na niya bay pero dili man pod kay na may mga silupin. Ah, basin pinalit. Duol ko be, testingan ako pangayo. Yes, tumo na ang pula. Takloy, daghanan ni maglastik ko oy. Pipot nagunsa man ka diri. Pangatag og plastik ko Takloy be. Daghanan ni plastik ko Takloy oy, ana ni mo kinuha. Kinuha gyapon ako ang mga ning pinalit. Mahal kayo tagis ang balot. Abi na kog dinaog na nimo Takloy. Gusto ka tabangan ti kag kabit? Gikawat man gani mo akong pila ka lupi na tong ning agida. Nag-sorry naman ko nimo Takloy. Nya, wala naman to, nangurot naman to. Wala jud, suya lang jud ka kay wa kay lastiko. Daghan kaayo napay tulo ka balot oh. Dalo kayo si Takloy, bay. Sige na, good Takloy. Gusto ka? Sige Takloy, bay. Pagpalit. Dalo kayo si Takloy, bay. Panman na lang kong pintik ni mo, bay. Sige panghilabot dili man ko ni pahilam kay unahay manika sa kuha, ako man pintikon. Grabe si Takloy, bay. Sa una, buutan pa, pero karon maldito na kay, bay. Salig, kay daghan kag lastik ko. Alangan 2026 naman. Lahi naman pud akong batasan. Ana din na, Takloy. Taga-tuig, di ka mag-usap. Ana man na basta mapula na ko sa akong batasan, mag-change na pud ko. New year ganino, new life, new batasan. Kaya man na. Kuyawan ni mo, Takloy, no? Oh, ikaw dapat mag-usap pug ka kanang dili na kahilabtanon. Alangan, mabutaan na tatanan, ug wala na hilabtanon. Yes! Sumala na na ako kapit tanan bay. Daghan kaayo oh. Siguro kay 1,000 na ni bay. Suyaan, yung walay mga lastiko uy. Mga ayaw na lang. Silupin na lang ako, Takloy, be. Ako na lang ng paboruton. Luya po di mo uy. Tara oh. Sunod gani, magbinlutan na ka, dili na ka magbad. Kailain man kayo na magbad, kay wala kayo kay amigo. Parehaan na, sige na lang kag pangayo. Nya dili ka hatagan kay bad kaayo ka. Parehaan na karon. Sige na, pagdula na didto. Asa tayo si Pipot? Nag-istorya pa gani ko. Yay! Woo! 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 Asa kaya to si Pipot bay? Yay! Woo! Ligawan na na ako eh! Woo! Woo! Itong Pipot. Woo! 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 Unsa man ka diri ah? Lingawan ni mo, oy! Pahilma ko, be! Di man gani ka mangatag og lastik ko. Ate, karagana ito! Sige na, good! Ali na lang. Pahilaman na lang ko sa imong pintik. Nga naman? Wala lang. Kambyo lang ta para maligaw ka ani. Ana naman ang panahon ron. Na naman tay exchange gift. Bitaw na! Tama, bitaw ka ng pipot na! Sige na. Ang pilay mong pintik. Mahal ba yan ni kayo? Tag 65, palit na ko kanina. Pero sige lang. Ang pingi niya, baga pa yan ni kayo. Sama ka baga sa imong nawong. Uy! Nana ko'y pang tirador. Kabalo din ka mong gamit ang pipot. Oh, how gawaan ni da? Hunter, magani kayo ko. Di ba kanina, ingon na naman paggamit? Nga niyon, di ay? Ninduta ni Takloy no? Nalagi ni Guna. Murag ni nawong. Dili, inon di ka pera mo na na. Asa may gunaan na? Aro! Asa good? Turo! Grabe siya. Joke lang, Takloy! Salamat, Takloy, ha! Sige na, Takloy! Pagdula na sa mga Takloy! Yay! Salamat, Pipot! Ngawa, oy! Dali ara ba ila di Takloy oy. Yay! Nawala na po si Pipot ba? Akong pinti kayang gidala. At pero sige lang, lingaw mo po tayo po. Yay! Bantay lang karon, dalo ikay kaglastik ko ha. Wala! Nabuto akong balon! Ah, kinsa man nagpinti kani? Tama? Si Pipot man di ay bantay na ka Pipot na! La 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 la. Awa si Pipot si Pipot ba? Wala nagbago. Pipot? Ay, Taklay! Hmm? Ikaw nagpintig sa kong balon-balon no! Hmm? Ako ba di ay? Pinaingon ba ka no? 2026 na. Magbago na ka. Pamatak ka. Aron magkapamasangil. Ang biga akong pintik, be! Nabuto naman tayo mga balon! Hmm? Kwao na inuuni mo ni. Nalanlingaw na ko. Ang binay mong lastiko be. Gibuto naman ganin mo akong balon. Lain lagi ka, pipotay! Tikasan kayo, bay! Hmm? Ikaw may tikasan. Kay gibuto nimo akong balon. Hmm? Asa man na, hani? Kana tanan. Eh, wala na kuya kuha! Hmm? Kaya ako, napakuya kuha. Ang gibuto naman nimo. Salbahis nyo kay kapipot ba? Sige na lang, uy! Naaraman di ay na. Tikasan kayo, bay! Oo. Sa sunod gani, kung manghilam ka, ampingan imo kay para dili ka makasala. Hmm? Gituyo ba dito na ako? Nabuto raman to giya! Mahal ba yung kay na akong lastiko da? Wala na kay mabuhat, kay gibuto naman imong balon. Sige na, lakaw na ko. Mamintit na lang koy. Asa kaya to si Takloy bay? Dagana na lang akong plastiko oy. Ingana ra diskarte. Si Lupin Ripunan ba makalastiko na ka. 5, 10, 10. Pipot, daghanan ni maglastiko oy. Siyempre, alam man ang marukoy. Inimbargo na po na nimo no. Hmm? Inimbargo gyapon. 2026 na, dapat magbago na ta. Bago sa imong mata, bago og diskarte. Ay sa, nagunsa ka dire. Kita kani, mamalit ta kong lastiko sa unahan. Hmm? Dire na lang kapalit sa kuha. Tag 20 ang balot. Hmm? Bahala po na na dong pipot oy. Hmm? Disinpod. Mamasahe pa bang kapadulog palengke? Samantalang ako naara dire. Utok ba utok? Tama bitaw no. Umatog palengke, 25 po ng pamliti. Siyan lang kong palit. Sige dong pipot, palit ako. Sige. Pero pag human imong palit, dula dayon ta para managhan imuha. Ara 20 oh. Thank you. Taysa, magdula man ka ata. Ay tama di ay no. Ikaw ba, tikasan yung kay ka? Ay, gigna, di pa ka masukol. Tara. Ako pa gito nimo nakakwarta na ko. Sige, isot na na imuha. Ha? Ginagmay, rata, salib man ka kay dagan ay mo ha. Talawan lang jud ka. Sige, tagpulo ay ta. Sige. Wala tikasay ha? Wala. Hoy, kuha ng isa ha. Tikasan yung kay ni si Pipot mo. Pasangin lang ang buta nimo, tarong ra man gani ka kuha gani. Mungan lang jud ka, manikas lang jud pud ka aron matikasan ko nimo. Awa no, kaisa ra. Shoot na lang ako niya kuha. Naa ra man ni na di ay, butang ako ning kabit be. Kunatan na to. Awa no, howd kay kuno. Inga nakahawd si Pipot. Dili, ingon ra ko ninyo tikasan na tong mga niagi niya. Dili na ko tikasan eh. Howd lang jud kay kaayo ko. Dili dapat dili mo mamasangin kay 2026 naman. Dapat magbago na mo. Sige na Pipot, i-shoot na niya kuha. Sige, sige. Walay hilakay ha. Bantay lang jud ka Facebook na ko ni Kuya Abi kay basig manikas ka. Sige, oh, habog na kayo oh, marag building. Hindi, gikan. Hinahinaya na ha, kay basig makuha na diya. Oh, oh, oh. Oy, akuha naman tong isa oh. Oh, kuha na kong isa. Ikaw. Uy, kuha to lo ha. Tanaw na to kaurot ka na. Kadaog ba di ay ka na? Tanawon lang nato. Kuha na ni tanan na, daog na kuha. Tika sana oy, nakabit pa man to. Kabit gyapon nga nasangit kung wala na ng yuta, wala na pud to. Sige, tag-isa. Ah, bala ka, mulakaw na ko. Daog na ko. Lamian mo pit ka na eh. Pero sige lang, daghan pa man pug ko. Asa akong lastik ko dire? Ug akong kwarta. Napinta niyo ko si Pipot. O, takloy, nakuha ni mo tanan. O, tara, o, tara imong kwarta, o. Tangan, tikasan kay si Pipot, no? Gani. Sunod ako da. Salamat, ha.